ang atong unang pagbasa naghisgot bahin sa pag-abot sa Ginoo nga maoy giwali usab nila ni San Pablo ug sa mga apostoles nga mga sumusunod ni Kristo. Ang Ginoo moabot og iyang tapuson ang kalibutan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot gid ni siya. Pero si San Pablo may warning nga dili ta magsigig panabi nga moabot na ni siya, or di ta motuo o dili ta maratol kung naay moingon nga hapit na moabot or sunod tuig na moabot. Dili kuno na maoy sukdanan bisan pag ibasi na sa wali sa pari, mga panagna o kaha sa mga sinulat kanini as Biblia, kay nam sa daghang musabot aning Biblia. Base sa Biblia mauna ning niya na ana si 666 nya kay ana man ning 666 ilasang butang-butangan og meaning og unsaon pag compute ng 666 awa na moabot na ang Ginoo. Ingo San Pablo ay mugtuan na, pero moabot gid siya. Unsa may iyang gisulti dinhi sa unang pagbasa nga mao nagi adlaw sa pag-abot sa Ginoo. Basta moabot kuno ang katapusang pag-alsa sa kalibutan, pinanguluhan sa kadtong demonyo nga gi-design para dadon sa impyerno. Iyan ang dadon ang tibuok kalibutan ba? Anang moalsa ang tibuok kalibutan. Pasabot ang tibuok tao sa kalibutan din amo tuo Ginoo makigkontra na Ginoo. Lingi ay mong tupad. Ing na saman mutuo pa ka Ginoo. Mutana. Yang mutuo gani siya dip matapos ang kalibutan kay napa may mutuo. Og wa nay mutuo mo alsa na ang tanang tao akana. Mao na. Matod pagani ni Hesus sa katong buhi pasad siya, ingon siya, sama nis nahitabo sa panahon ni Noe, paglunop sa kalibutan. Sama sa nis nahitabo sa panahon ni Lot, katong gisunog ang Gomora. Ang tanang tao, 99.99%. Si Lot na lang mo inahibilin o iyang pamilya. Si Noah na lang o ang iyang pamilya mo inahibilin. Ang tanan may supak na sa Ginoo. Mauna nga tapos ang kalibutan. Pero kay kamo, wapa man kamo musupak. Nisupak na mo, wapa. Anay, ginagmay usahay, supak-supak ba? Ang pari, nisupak naming mga pari. Ay, ginagmay sang supak-supak. Pero mutuo pa. Niya, sa may mahitabo, adip, ani matapos. Kung naapataaning maong gugma, naapataaning pag-ambit sa kasakit o pagpangalagad ni Kristo, di matapos ang kalibutan. Mao na ang atong misyon, unsa man, ang pagsangyaw. Sangyaw gyud. Ayaw pagkontento nga magsige lang tagsimba dinhi. Ikaw magsige lang kag simba kada buntag, anha sa online, magsige lang kag simba. Sangyaw. Ayaw sad ka kontento nga magsige ra kag palit og slot, pamaligya sa slot. Pamaligya. Kana ding mga manuyupay sa drugs di ay makontento din na sila nga magsige lang sila suyop. Di oy. Mamaligya pud na sila. Maligya. Drugas man ganito. Bisag kanang mga kana ding magsigig paputi silang naong. Kamo sige mo baligya ng paputi is naong. O unsa pa na inyong giinom-inom diha para pa-healthy. Di naman ka makontento sige ra kag inom ana. Mamaligya gyud ka. Imo ginagyong i-share ngadto sa uban kay aron sa ka naa sa kay imong income nya mahimong sustainable ang kinabuhi. Ug mo na gibuhat sa mga santos, wa sila makontento siging ampo, siging luhod. Sama ni Santa Rosa sa Lima,
Amo matingalin ni hinungdan Santa Rosa no diha sa kanang kuan nang Olango ba island. Murag mo matingalin ni ilang patron Santa Rosa. Muna wa siya makontinto San Vicente Ferrer, si San Roque, wa makontintong adto ra magsigig luhod sa dihang ilan nang nadawat ang gracias Ginoo, gipaambit na nila. Mao nang kasagaran nila nangamatay, sayo kay nangamatay. Santa Rosa lang 31 pay edad, patay na. Pero wa gid siya mag-uol nga namatay. Nga naman kay ang iyang gikalipay siging ambit sa kasakit ni Kristo. Gusto niyang kuhaon ang tanang kasakit ni Kristo. Nga naman, unsa may niabot sa iyang pamalandong, diha kuno sa pag-ambit nato sa kasakit ni Kristo dinhis kalibutan, makaambit sadta sa iyang way kinutubang kalipay. Tuo mo na, dili. Usara kabuk ni tubag. Ang uban, di isa na mahimo pa. Mauna, kuang yun. Ambit Diyos kasakit, pananglitan, ikaw, asawa, niya imong bana, tapulan kay istanan, niya dako raba kay kaon, nangabit pag yun. Ayaw, yaw-yaw, ayaw kasuko. Ingna dayon nga, kining akong bana, imo gining gihatag nako Lord para makaambit ko sa imong kasakit. Salamat nga nakaban nako ingon ani. So magsige nakagpakaon sa imong tapulan nga bana, nya mangulata pag imong panagsa ana og saputon, labi nag makasuyop, mangulata sad pasalamat na sa gas Ginoo Lord, dako-dako gining kasakit ada kay dili na lang ni istorya ang akong kasakit, aktual na gyud. Piti na gid akong naong di ba? Nya unsa may mahitabo nimo, mahimo dayon kang zaman balaan, mabuntog diha sa imong kasing-kasing ang demonyo, ang yawa nga mao'y mudas mga tao padong sa impierno. Unsaon niya pagda padong sa impierno? Pinaagi sa mga comfort, pleasures, pride ba? Pride, garbo. Mao na gisaway ni Kristo ang mga Pariseo dinhi sa atong ebanghelyo kay gasigi na lang sila pahayahay. Pahayahay. Ang mga nindot naa nila tanan ingos Kristo, sige mo limpyo anang inyong tasa, ang inyong mga plato aron nindot kay tan-aon, limpyo kay inikaon ninyo, pero ang inyong gikaon mga inilog ninyo gikan sa mga kabos. Daghan ra ba ta ingon ana mga negosyante tanawa unsay gibuhat mga lipat-lipaton las presyo uli ra gid nis puhunan dako na kay ginansya alkansi kay kuani kaning ako para lang gid mahalin alkansi na gyud kuani alkansi ginansya di ba mayon tatog isulti yung tinuod matud pang Kristo. Sulting tinuod ba? Naiuban sa nato, dagko kayong mga yuta. Perti yung dagko ang mga yuta. Dagko kayong abot. Pero pagkadaw, hasta sa paghatag o tabang ato sa iyang silingan nga perting pobriha, iagi pag yung utang, patungan pag yung interes. Saan naman mong klasiha sa mga kuwan? Ang yuta nga inyong gigamit, ang income nga inyong gigamit, hinatag mo na sa Ginoo, pinaagis inyong maayong panglawas, maayong panghuna-huna, mga maayong opportunities kinabuhi. Di jud ka kasir, anak, patungan ginanimog interes. Sa ya ikiha pag yun, mga pobre in town kayo, ipangkiha na tos barangay, magkurog-kurog in town. Ana, tagaan ra basad ang barangay kapitan ug ang lupon taga pamayapa, tagaan asos konbikto dayon. No. Nya og papalitog slat, mag-ukon-ukon pa, gamay ra kay paliton. Palit lag duha ka slat. Ihurot lang nagpalit sa tingaling imong ginansya sa imong interest nga gipatong. Ayaw lang sa gabaan sa tana. Anang kuan lang, ang pasabot nako ba nga moambit unta tas kinabuhi ni Kristo og dili matapos ang kalibutan. Kung daghan na kaitang magsigig sunod sa kinabuhi ni Kristo sama sa mga santos nga nilang Santa Rosa, di gyud matapos ang kalibutan.
sa kinabuhing Kristohanon, ang mga taong Diyos nun mauuntay mo antos aron magmalampuson ang kalibutan. Di ta magpunay kasuko o yaw-yaw aning mga buangon, antoso nato sila kay maunay makapalangit o makapugong sa pagtapos sa kalibutan. Nindog ta, mga tapusonon.